Nga kong ikuyan po na itong, kana mo loan bitaw sa DTI, kana yung DTI, sige nagpanghagad ng loan. Sa ari mo dire, kay init kay di mo gawas, di mo wana sa inyo. Ari mo dire, pangutang mo. Ang ako, kanang mangutang ba? Kanang mga OFW niya. Katong, ino na to, ang ilang asawa to, adito sa Middle East, kay ka Saudi, Kuwait, asan eh. Ilang ba na rin, sige lang kahubog, kay hubog-hubog purol. Kadaan man. O panegosyoon na sila, basig, ang ilang, di po na sila palonon, tingaris dito, 5 million, nga wa man ay collateral ang kuan. Ang 5 million, 5 million pa ubos, way collateral. Di po na sila palonon, o sa may mong planong negosyo sa buy and sell. Sa mana, sa bayabas og sili, dili pwede. Ari lang kas 20 mil, pwede bayabas og sili, rin mo. Adtong nangagi wapay gubat sa Iran, wapagubata ang Iran. Sa giingon ni Congressman Edgar Sarmiento nga 40 bilyones annually ang marimit in dollars. Pastyang dakuag pahak. Kung wa malinawon ang tibok kalibutan ang atong mga OFW pertin daghana, ang gobyerno sige lang kabya. Sige kabe sa ilang rimitan, kawaton sa mga kawatan og tulisan, di ba? Tingin-ana na sila. Pero, karon nga nanguli na sila, dakong problema sa gobyerno, kay una, ang pondo aning matag ahensya sa gobyerno, DTI, katong DMW, karing mga orang-arang ng DepEd, kay na may mga maestra nga, ilang dawaton, katong lisensyado, o katong di ay mga nakapasar na, nahumag eskwela maestra, pero wain taong kapasar sa board exam, pwede dito ibutang ng teaching personnel. Mahimo na. Pero, ang pangutana ni, asto ano saman. Kini silang mga nakatilaw, nagdagkong sweldo. Moagwanta ba ka ni sweldo aning mga ahensyas gobyerno perti sa pagkagagbaya? Pabor na to, og naay magkauya ba na yung mga byuda, o kanang mga gutsinanggo, mga laki, isang nagabalhabal, driver nagabalhabal, what importante, ginaapod sa iya, ha? Maka-counterpart ba? Pero ang pangutana, og ano sa? Na pa ba kay igong pundo, magdugay, manguli to perti naghana. 2.5 milyones daw ang mga Pilipino OFW. Sa ingnon ako, overseas Filipino workers, tuas Middle East, kaya may, ang uban ay namuyo na mga ganit dito, kidana ilang pamilya, og ingon atong may kahimtanga nga 2.5 milyones ang mga Pilipino to sa abroad, perting nakuha kabis gobyerno. Ang ilang ipada sa ilang pamilya dire, mao nang moabot og 40 bilyones. Inig-abot dire pasensyoan ang dollar into piso. Ang imong usa ka libo kantidad, I don't know, pila man 58 og na kay $100, that is og $200, 11,000 na. Ang imong 10,000, ino na to, kuhaan nimo kus kalibo para grocery, usa ka plastic lang yun in taon na. Ako na. Kaya ang dakong budget aris buhis nga imong gibuhis anang gobyerno nga hinungdan, padung mas blood control nila Peter Calderon. Riagolias. There is open 6.3 billion ang katong kang may bibiko. Mingan na nagapangapi na pamuntan na. Unya magpatuor ba akong kahig dire sa karon kay Lenten season man kagahapon Domingo, third Sunday of Lent. 40 dias ni. Niingon ang kaparian sa simbahan, particularmente sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Uy, pagpuasa yung taon mong makawatan. Uy! Ayaw sa mong pangawat ron. Even biyad sa kuan ko, no, kanang Lenten season, undang mong pangawat niya. Pero tanawa, kaning ubang mga dili nung tanan. Ni ubang mga politiko, gawas ng karon kay murag lang mga amang sa mga congressmen sa Cebu, murag mga amang. Hilom gyud kayo. Pero karon Billy Santo atangin ninyo. Inig abot sa panahon nga magprosesyon, sus na agi politiko nga magpasan-pasan og karo nga ang hitsura murag Hudiyo nga nagkapyot-kapyot atong karo. Naloko na. Kanawa mga buutan jud kay mga naong na labi na magprosesyon kanang kanta nga kanang murag kanta kanang daghan man kay nang klasik-klasik kanta magprosesyon naa dito magpasaan gyud og karoy ang naong sus Ginoo ko ingon ana gyud pastang grabe nga tungod ni sa grabe ka hipokrito ang atong mga
Dili itong konsehal as Longson, konsehal syudad, di man kayo na. Barangay captain, di kayo. Barangay councilors, di kayo. Iski. Ari ka sa mga congressman, ari ka sa mga board member mo, kani sila mga, siguro lahi sa nagtinuan ng mga provincial board members mo. Kaya katong board member sa tercero distritong Langangkong Little Governor ko sa Ingalag Jimbo Borgonia, otrom sa to. Dili sa to kaabot o may papasaanos karo kay matuwang kay mubo sa kayo. Naloko na. Parehar migtaas di ay. Kita ko nagkausap por pila. Kani sila puros gyud nagpakaron ingnon. Unya patuon kay di na bagin nila sa akong nang giingon di ni sila manimba og kanang adlaw kanang kadlaw asa. Adto gyud sus adto gyud atubangan ra bagay simbahan puhunong ipahunong sa ilang driver kay manaog si kongresista. Si congressman manaog alas 7 mo simba kay perti na nagtao sa kaingon sa mata biliban ako ning congressman ay. Ka relihiyoso gyud kaayo. Nagampo na itong mga kawat og dako. Nay uban mga kongresista kana mga babae, congresswomen. Tanawa, sus sa to nga na ipatong buhok ulo mel kanang itong bitaw nga murag siya kay murag panyo ba. Ito nga na ano, hindi pa siya katoliko sa una no. Oh, itiyes man yung mata ating ano, way gito ang Ginoo. Nabang ipatong sa ulo, ano siya nga na kanang ini posisyon bitaw. Ay, ikaw sa daan pag yung kulagi. Burunda na, burunda. Burunda, ano ba? Mau na ipatong? Ang mga kongresista, anak pirtig yung congresswomen, ha? Ingnon ako, kinagahan nila. Sus, magkanta-kanta nga. Seryoso pa kayo. Kanabang, purag sulim yung kayo. Ang ilang pag-ampo kunuhay. Eh, sus, Ginoo. Nay, uban, ang naong pirtig yung pagka-seryosoha. Kunuhay, ilang portray ilang kaugalingon nga mo si Maria Magdalena. Ang ko'y Ginoo ko pertim sa daing tulisanan ka. Ingin ani kahimtang sa tinuod lang ha. Si Mosnanti angan at singan ana sa in English. Dili na scarf Muslim na. Sayob na imo men Muslim na. Perti mga buutanag mga itsura sa tinuod lang yon. Tanawa ra kon. Perti buutana unya. Bisag ini kahumas posisyon manglamano gidayon. Karon pa ko ka dungog tingali og ministranto kaniadtos panahon ko lang. Karon wa man kaayo ron mauom na pakita ron. Uy, busog kayo ay si congressman busog kayo na ay. Di ka malabuyok lang 3.3 billion. Di na tingali sila pakita pero kaniadtos giga ay. Lali maga katulang kang Gwen. Kung wa I don't know maukay pa ba ni sa Tagalog pa Google. Di pa uso ang picture kaniadto og video sa cellphone. Ang ilang tan-awon dito sa mga kuan newspaper pa sa kami. Kanaad lang kami magutog newspaper kay mao man mo panginabuhi diri. Mao ni trabaho. Lali magagdihi ka usa nga kanang bisita iglesia church visit every Holy Thursday na kanabang Huwebes Santo. O si Gwen abot ko ng 23 ka simbahan. Oy. Ambot ka ron. Kaya di naman sa gobernadora. Kani ato magdaog videographer, magdaog cameraman sa mga newspaper. Balot caption na yun nga. 23 ka masimbahan nga giduaw ni Gobernador Gwen. Anong 23 primero kuno sinangko sa to kumigong cameraman. Di na nako i-mention o sa newspaper. Mura magni-asos Gwen. Oh ba? Yun anak, kangilngig sila nga mo patuo na to. Ya ang kasagaran na ba sa mga uban di gani mo tuos pare pero adto mo tuos politiko. Naman sa pare gyud mo minsan nga murag gaduka ba kanang permanente na pildes madjong. Naloko na. Yun anak kangilad ang kining mga politiko karon bilis ang tuha murag lahi ni ron. Kay pagbuto aning flood control anomaly adtong September ni agin tuig pag-imbestigar nang gawas sa to sila sa Peter Calderon, Ria Golias, si May Bibiko. Kani mga dagko lang, katon Res Mandawi, katon nahugno bisag way uwan. Diba ambot unang Birnes Santo man ron nga naay maluso kaayong gihimo. Although gipasangin lan panlawa pa man makonbikto. Unang Birnes Santo ron ang dunay gihimo nga di kakakita tingali kongresista nga mupakita ngadto sa prosesyon. Oh ba?
Pero kung naamang magpabagas naong, akong hangyo lang ninyo mga congressmen, naamang po mo yung mga bodyguards, palihog ka ng inyo mga bodyguards, anto mo sakay, sunod atong, katubitang murag hudiyon tapayan, kanamang nagdaag tunok, may kita ka daw ha. Naamay, irig prosesyon ka na, Merkulis Santo, prosesyon mo na. Hanggang ng prosesyon, ang kilak tong ginog, bunalan, na tunok. Naay, kasunod, katong hudiyong tapayan, marag na itapay ba, anak? Kamong mga congressman, adto mo sunod sa prosesyon dito, ha? Ayaw mo sunod atong gahila, atong ginoong gipuspusan, nga nagkaduko. Kung dili mo angayan dito, adto mo sunod atong mga, kamong mga congressman sa inyong mga bodyguards, pili inyong pamilya, adto mo sunod atong hudiyong tapayan, nga gasunod, gagapuspos tong ginoo. Kay murag mo kilatan og musunod mo atong ginoong gipuspusan. Lalo. Wala ka mo dihay kasunod, murag mo kauban gyud na lang mga hudiyo nga pertig yung mga salbahisas, mga Pilipinong inyong serbisyuan. Kitaan mong may kramab, na. Basta makitaan mong may kramab, naa mo kasunod-sunod, nagpakaroon ingnon mong relihiyoso kayo, way siguro may kramab, madisturbo, gin ang prosesyon ka, magsinggit mo ito may kramab, og Yawa! Pawa!